atau tijilitsan tayo or tijisinigangan. Yan, timplado ni Gaylusak. At ikuha tayo. Tinunong at tilap. Naimbag nga bigat tayo kabsat. Yan, kadok man ni Gaylusak, ni Bro Robin, kaya ni Paristing. Tika naman ikit tika raya, napan kami man nagkuhan, nagpiknik. Tayta. At ibubun tayo, bale katamiti nagyan na. Sami palit nawon manin. Naimas pa lang tiko tatalot lutun tayo, sumarunong daw balatong taon. Timbangkin kami na eh. Takang pamampanaw ta ah. Balid ti tayo nga kwa, ti tayo nga agluto, kabsat. Agito giji rekado nga nalan ni kwa, ni Gaylusak. Kada na eh. Oh. Dati ka rin buhaya. Yan, nambuhay nga pa to eh. Kutsay na, kinchay. Kinchay. Ano ka mabihin din? Dapat ti pabo. Pabo. Oh. Naipakita mo tabs mo. Inya, ito nyo. Ne, guwapo na ka ref tayo. Grep tayo ref. Yan. Gawa tayo ng paglutuhan ng lechon manok. Dito natin lalagay yung uling. Wow. Tagalog sila, kababayin tayo. Ay, yung gayam, Ilocano gayam na. Siyempre kan tayo tinamagat at no kasta ka nga masabsaban di biggang. Yo. Mangraban ka tabagungag, islam si bulaag. Yun. Gwapo ni, may sasaka na ni. Basta masakit dala. Okay. Yan guys, si Parebong. Yan, kumuha ng kakanin ng kalabaw niya. Layo guys, galing pa doon sa Ibayaw. Yan yung sinaunang mga biyahero. Daytan kabsat, diniskartan ni ni Bro Robin ang itilapyan. Hehe. Siyempre mo yun, no? Kastak sa tangaban ba na gay. Daytan ni Gaylusak tinang diskarte ko tayo. Yan, inarip na ta karim buhaya ken kinchayo. Oh, sobrang samo iyon. Sa malawon di buksi na. May silsilangan dito. Sin. Wow. Natin yung babang. Wag na. Anen. Nadadali ko ng kinchay na. Ayan, mix na natin. Gado kayo. Yun. Oh. Hop, tan. Pakamanti wanang nagkaya sante ilay. Siya kanay. Yebo. Yeboy. Visit nga sok. Umar ka. Nga ma. Kana kanya ay. Pipikam na eh. Lalo tumakit tilapia. Mas. Basic. Ito naglet pinakaiwanan na eh. Guwapo lang ko. Okay guys, yan. Isa ang tayon. May daldalang idingay. Tapi amin aja yun. Kumpay mas. Masalah. Ini yang baling dah, nggak mau balik. Oh kabsat, katanya yung plaster ni Baldo na mabaling pang model ay. Tijin. Atau tijilitsan tayo or tijisinigangan. Yan, timplado ni Gaylusak. At ikuha tayo. Tinunong at tilapia in na fee. Wow, gimas luto na yun. Medyo nakusil sayo. Man. Dito yung kapsat, rugyan ng tayo. Bagong tayo. Nagtakon. Dati ka. Wait, tap. Naglay nga ating ang nakakaon. Di bro, dardara. Wala nagtagar-gar siya ka na eh. Wala tayong makaramraman ng tara ka. Siya mo gede. Yan. Kung kaya po. Makilatan no kayo. Ito na eh. Oh, nag-imasayin. Kaya po. Nag-imas man na. Ano siya nang buksil. Buksit ang samtong bro.
Yan bro, para na lang bro. Magnanam. Dati man na pa-challenge tayon, madamati inom. Dapat awan tiag pulutan nuhan nga. Chopstick ti usarin. Dita. Pakita man ading ko. Pau, naling siga, nalingay. Nay. Hingga na di nagsursuro nag-chopstick ate ko sumingki buti matanan. Iglo magay. Iglo magay. Maya man. O ni kamay, gay lusak. Dita. Katang mo na di ko na din eh. Bukan digid pa siya nalaing, nalanglanga manin. Hanigid. Yan, kabsat ron nagyanan dan, hindi kita ginom palaag. Namdaman to. Kabsat may terbisnan. Medyo hirap may taw makar kami gini kanlapaw. Bakwit. Kung nasa mo dami dito niya ka pupunta na ay. Bagriyaw. Nakapukong tao to ngay. Laki ba kaya pukul tala terso ko daw apong kung muna daw ka na namin yo. Pwede di ka tumagay, bro? Sayang nga jero, ba't ko minum di kalma? Kabsat ato ni, mga laman ng tipulutan na. Kadado mansong, kadog. Kadado ata. Ati lechon tayo, dagdag matay. Medyo malutluto mo tin sika. Guys, mabalinin si kanay. Kung gani maluto, sakto may ibus medyo may ka-innam nga boten. Gwapo ni, panakaluto lang ni. Wag-wagi kita ng mga kapsat. Nalpastay nga kuan? Nalpastay nga nagtagayan. Medyo bimaram obesity kanya. Pidit. So na mas man nga pa. Pangan nato yun kasi, Jo, naluto aji lechon tayon. Naluto ati sinigang. Kahit naluto kami na. Inapoy. So, ready yun, kan? Tira dyan. Wow! Aji sabaw, pati nga matatakon, natakas na eh. No, sinog sabaw. Oh, nakabog kami na yun. Wow! Model fight guys. Ang jaman kami apo, tada kasi nga taraon ng masangom eh. Ay, alright. Di bro namin ang sunan eh. Malitig, ginlangit pa nga mangi ko. Tira! Hindi siya umatin, tanong, may tika. Akan. Dito. Manuel. Oh, tira, Manuel. Kamigo. Kami Manuel. Tira, sponsor ni Kuya Ron na to. Natapong honorable. Balatong no biya. Ay, balatong. Oo, balatong. Bro. Siya pala kay Buseng kay nung tanig. Ay, kanto mo kami. One. Kanya. Nag-sped. Damo nga rin. Yo. Hindi masagamit ka rin bayo. Balang kanya yun. Sa dalsam na nga nagmayat. Nata. May mo kayo mata nag-apantino kuyo. Ni? Pau. Nyamot. Tiro manso talagan. Ni Baldo lang naglabi ka namin eh. Ito dito din nala di kudil na. Nakaram. Nakalilinipak na yun. Ay, nakaraw? Ay, nakalilinipak na. Sino ginangalan lifting? Nakan. Mundaw ko. Sorry, Paristing. Maniyating. Kisman bro. Kiss mo. Nayayon. Ano naman nagdakal mo tayo nilipak yan? Robin na dahil. Yartem ka na yartem. Ay, wang silig pa iso. Umatsa mo. Artem yung nga. Artem yung ayan. Ano artem yung? At tayo mo, Salvador. Bubu na. Kumpor mo ito. Importante ada sili. Punala to di. Minagmog ta di lupunan. Okay po, tingnan nyo. Konti na lang. Siyempre, palaban yung mga players natin eh. Di ba daw? Banat lang. Hindi mag-imit yan. Bukas, munggo tayo. Karpa. Munggo, ewan ko anong saw. Basta bala na bukas na kayo lang. Munggo. Banat po. May timantira. Hindi kami makalat. Hindi kami makalat. Lagi pa nung dagat ti Darun ti Karaya. Hindi ano nanaw.
Rakiling ata. Awanti mga niya sa balin nung ason. Yung pakita mo bro, awanin ni ason. Siyempre, tita aso ata namin nga digon. Kumaldutin mo ito na. Hoy, tagay na. Nay gay lusak na, tagay na pa lang nay. Bijom daw. Tagay na ka no. Nay, matindi ka talaga. Goodbye na ta, goodbye na. Pow! Bilid na kaon. Nagling ito. Nyang, nagsagar. Kiring mineral water yan, bre. Hangajin. Hindi yin yan. Tira na rin. Hindi yan yin. Ibusak ate Brad. Ibusak. Ini putong mayroong warot din eh. Contest ako, contest. Yan ang Boy Lusak at saka si Boy Tapias. Nagkakaubusan. Pumbigang yan. Ay, Boy Lusak. Basic. Kanamon. Kan, gini. Hoy! Tuy. Tan. Minan sudah. Ito laban. Thank you man ta ko. Tayo man nagkuha dito yung vlog may. Kasi lang medyo naula kami. Naragsa lata. Yan. Sumarong nga video may kapsat. Abangan nyo ta ko. Mas napinpintas man ang atong palajawan ara na. Okay, gyaman kami apo.